Hello, ug mayong adlaw day. Another day ug another video na naman ta day. Anyway, mapasalamaton jud kay ta sa Ginoo no nga gitagan ta niyag grasya karong adlaw sa iyang birthday. Ug mao kini ako lutuon karon day with my assistant Char. Kaariat pasada niya oy di man mo atubang sa kamera. Sa una day, ayo kay ni siya mo atubang kamera, mag-vlog-vlog pa ni siya maayo, mag-voice over pa. Sus karon, lahi na kaayo, nagdinalaga na ni, kay hapit naman siguro ni mo dalaga jud. Kay mag-12 naman ni siya, adi na mo atubang kamera day, maulaw na. Dili na lang nako pugson day, kay maglalis naming duha kung ako yung pugson og video siya. Ug mobalik ta sa ato ang topic B. Bitaw no blessed na jud kayo taday kung natay grasya nga naabot sa ato everyday no. So kinahanglan sa nato magpasalamat jud everyday sa hangin, sa tubig, sa pagkaon nato adlaw-adlaw, sa ato ang labaw makagagahom no. Ilabi na jud karong panahonan no nga perti na jud kalisoda. Ug daghan na jud kaayo mga katalagman nga nahitabo sa tuang kalibutan. Isalig na lang jud nato sa ato ang Ginoo ang tanan nga tanang panghitabo na ay rason ang Ginoo, di ba? Karon kay birthday man jud ni Papa Jesus, mao na kini ang higayon nga maghatag tanyag importansya ug panahon sa iyahang adlaw na tawhan. Maghatag man gani ta og importansya sa ato ang birthday. How come nga sa ato ang labaw makagagahom, di ba? Nga siya jud mismo ang tag-iya sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Wala ta diri sa kalibutan ug wala ang ato ang labaw makagagahom. Mas maayo nga himuon nato siyang sentro sa ato ang pagpuyo, sentro sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Ana ay uban daghan kaay ko makita sa social media na naghiko gamay ra nga problema. Ngano man jud usikan atong kinabuhi nga kanindot mabuhi. Unya usikan lang ang kinabuhi sa paghikog-hikog lang sa gagmay ra nga problema. Naa man joy reason ang Ginoo kung anong nahitabo na nimo. Nganong nahitabo ang kalisod sa imong kinabuhi. Dili solusyon ang paghikog-hikog dayon sa gamay lang nga problema. Ang solusyon sa imong problema sampit sa Ginoo. Isalig sa tong Ginoo ang tanan kay usag-usa nato wala man joy hanang walay problema ba. Tanan nato naa man joy problema sa naay dako naay gamay nga problema pero tanan man nga kanang panghitabo tanan nga problema naa jud na siya kasulbaran kung mosalig lang ka og mutuo lang jud ka sa Ginoo. Maski sa ako ang part na-experience jud nako na mga na-depress ko kantanghan kay kog yunahuna nga halos kanang mabuto nako inana pero wala jud na naabot sa kung hunahuna nga magikog-hikog ko kay naa jud ko'y kahadlok pod sa Ginoo. Ana ra gud na ko'y pagsalig ug pagtuo sa Ginoo nga tanan nga panghitabo sa kong kinabuhi na siya reason, tanan nga kanang mga problema is naa siya kanang solusyon, maura na siya.